Hola, mi amigos, mi amigas. Kaning video is more focused on demand and supply or ginatawag nila nga support and resistance with corresponding sa trend na to, trend structure. Make sure na natanaw ninyo itong part 4 sa ato ang video, no? Kay para masabtan gyud ninyo og maayo kay ah, ano siya eh, nasa relation ba. So, natay tay law of supply and demand no sa economics. Sa karon ang latest na law is law of classroom. Law of classroom, yeah. Karon, pero atong i-discuss is ang law of supply and demand. So, rule the idea is once ang supply magdaghan and ang demand the same or magbaba, kanang supply nimo mubaba, meaning mubaba ang presyo niya. So, for example, sa supply ta ha, for example, normal lang ang mangga. Ang mangga manggod karon kay padulong na ang season ba. Gwapo ni siya example. Ang mangga manggod tag 100 ang kilo. So, mupalit ko og mangga. Madawat nako karon nga ang mangga 100 ang kilo kay ang ubang na maligya 100 pod. So karon niabot ang ting season sa mangga. Siyempre, daghan na supply, daghan na maligya. Di ba? Saan man nila, madubok to. So, daghay mamaligya, para mahalin, ilang baba ng presyo. Na uban tag 80, 70. Siyempre, ang buyer, mupalit gyud og barato. Pero sa kani nga time, ang nagkontrol sa presyo, dili ang buyer. Ang nagkontrol sa presyo, ang seller. So it means, kaning supply di ay nato or ang resistance na ilang ginaingon, ang ga-control sa presyo is ang namaligya, seller. Same. Pag abot na to sa demand, karon mas daghanay mo palit. Di ba? Okay, nahuman na ang season sa mangga. Unya, nay gusto mo palit. Duha ka buntis, naglihi sila. O, ana. Unya, 1 ka kilo na lang ang nabilin. Unya, gusto gyud siya mukaog, ang 1 ka buntis, gusto gyud mukaog 1 ka kilo. Dili niya, half kilo, 1 ka kilo gyud. Ang isa pod na Karon, pag abot sa isa, niya na, gusto ko palitan ng mangga, paliton ko na. 100, okay. Niabot ang isa, ay gusto ko mukaon, paliton ko na. Nya, mo ana man ang seller na, ay, nakaon naman siya. Ay, dili. Kuan ko, mubid ko, okay, 110 na lang ang kilo, paliton ko na. O, lamang nag-gis ang isa. Nya, last supply na lang man to. Nya, mana na po na isa. Ay, dili, ay, ako may nakaon na. Ay, dili. 110 akong palit, ana. Nya, may ngon buyer. Ay, sige, kay gusto ko, ay, seller. Ay, sige, gusto ko ani kay mahal-mahal. Amo na po isa. Ay, 120 ako Oh, di ba? Sila na yung magbukod karon. Now, og daghan atong demand, gamay lang atong supply. It means ang magukod sa presyo ang dapalit, which is the buyer. Mo pud na ilang ginatawag nga support. Di ba? Mo pud na ilang ginatawag nga support. Kumbaga, support kana ang area ba. Sa ako ginatawag na ko og camping site or camping zone nga diha sila mag-atang og palit, diha pud sila mag-atang og baligya. Now, unsaon din nato pag-identify? Now, unsaon nato pag-identify sa mga camping sites or camping zones or camping area o sa supply and demand. Now, ug ma-remember ninyo ang trend nato, let's say downtrend. Ingana. Natay pivots na ginatawag kung asa mag-retrace, no? Or asa ang pullback kani pivots. 'Di ba? Pivots. Napoy pivots ang lows, 'di ba? Kita na nimo. Karon, kana na area, kana na pivots, importante na siya kay muna ang ato ang campsites, 'di ba? Campsites. So diha magstay ang mga
nagtago-tago nga sniper ba, mga buyers ug sellers. So, downtrend ta, meaning, taas ang supply ani. So, ug taas ang supply, kinsa ga-control sa presyo? Ang seller. Oh. Ug buto na anaon, kaning ato ang previous nga palit nga area, kana, mauna pud na, instead na palit na ni pasaka niya, kana, mauna pud na ang baligya. Di ba? Pagdagan sa presyo sa ubos, meaning ning baba na siya sa previous, di ba? Kaning imuhang palit dati or demand or support, di ba? Ning saka siya, nahimo na siyang supply. Diri na sila mamaligya nga presyo. Di ba? Kanina ang resistance, kumbaga, mo na po na ginatawag nila. So, kana. Now, pag naadiha ang presyo, pag once na pud gani ang presyo ning baba sa previous na pud na low, mas ning baba pa siya, ning dagan pa siya og ana. It means ganing area or kaning na campsite nimo, mao na pud na ang imuhang supply. Di na pud sila mamaligya nga presyo. Hantod sa mausab ang trend. So, let's say kana, nana po diha. Okay. Unsa day magpag-usab ang trend? Mausab ang trend kung kani nga campsite is mabuak, maigo, mubalik, ug ang kanina previous na high, kaning lower high nimo from the downtrend, maigo na, di ba? Maana. So instead, since naa na may gagukod ana nga presyo, instead na baligya na nga siya nga area, palit na siya. Diha na pud ang daghay palit. Muna ang presyo mumove na pud og pasaka. Now, magsample ta sa kanina chart. Gituyo na ko ni kanina chart, while dili ang current price kay gwapo ang iyang structure, murag ingan niyang structure ba. Sa from previous niyang baba, mangita ta og campsite, di ba? High, low, lower high, lower high, lower high, lower high, lower low, pinaka lower low. So unsa ang pinaka previous na to? Kani. So, let's say mag-drawing ta diha og campsite na to. Dire ko mag-draw. Pwede ka dire ana kay na giabot ang presyo. Pero ako og nay mga weeks, akong drawingan kani kung asa nag-open ug nag-close ang candle, dili tong sa mga week. Pinaka first nag-open ug close kanang area. So, unsaon na ako makabalo na usab ang uptrend? Ang previous high, di ba? Miski asang time frame niya, karon akong gitan-aw 15 minutes kay diri ko nakakita og gwapong example ba. Same sa ingan niyo. Kani ug asa gani kanus ang mag-start ang uptrend. Okay, kanus ang mag-start ang uptrend. Ang mag-start ang uptrend kung nabuak na niya ang mga previous, di ba? Nabuak na niya ang mga previous pivots or mga previous highs na to kana. O labas siya, di ba? Tawagan na breakout. Meaning pasaka na Meaning ningsaka na siya, ningsaka na ang presyo. Mana, pivots na. Instead na baligya na ang area, di ba? Instead baligya na siya na area, mahimo na siyang palit. Instead ligya or resistance, mahimo na siyang palit, demand or support. Di ba? Now, move ta ni. Nakita na to sa sigig dula-dula sa presyo, di ba? Moni ako ang area pod sa mo pod na akong area sa dating ug diri ko nagtanaw ato, mo na akong area sa dating baligya, di ba? Or supply nimo. Karon ningsaka siya. Mas ningsaka na. It means
kinsa nang nagkontrol, ning saka naman ang presyo, nagkontrol na ang buyers demand or support. Kanina area di ay nga baligya muna na ang mahimo natong area nga palit. Okay? Pag breakout niya, breakout na tawagan na kanang ning labas na siya sa price range sa pinaka previous high. So paglabas niya, presyo, kunyari naingani ang presyo, ang akong palit per minute, akong una-unahon is buy long. Pero akong palit kanina na area, di ba? Campsite, kana nga campsite. Kana nga zone, say tawag ninyo ana. Or kana nga demand or campsite. Campsite for buyers. Okay. Or support, tawagan lang support. So diha ra na pud, sige na pud ang palit, sige na pud ang palit diha, sige ang palit. Now, pagdagan, always kanus mahuman ang trend. Kung sa downtrend siya, kanus mahuman ang downtrend kung balikan niya ang previous high. Now, kanus mahuman ang uptrend. Kung balikan niya ang para, di ba kanina itong uptrend, gidrawing na ito, gikan dire. Kung balikan niya ang previous low. Di ba? Di ba? Pagbalik niya sa previous low, kani. Di ba na zone? Katong previous, katong high niya, kana. Instead, kana, mauna pud na ang iyahang mahimong baligya nga pud na area, baligyaanan na pud ni area. Okay? So kabalota kung unsa kanus ang mahuman ang trend, di ba? Kanus ang mahuman ang uptrend, kanus ang mahuman ang downtrend. So kani since gadro pa siya per minute og high, mangita ta sa iyang low. Pwede ta mangita kani o kani. Since bago siya nahuman, bago ra siya ning breakout, kani ako ang himuong low, kana nga ang mga campsite, kani nga campsite. So move ko. So ang palit nara gihapon, di ba? Since naa gihapon, ga-control gihapon siya, gausab perminti ang ako ang lows, meaning naga-form siya og higher lows, di ba? Tanawa ang previous videos na to about trend and trend structure, kung saan pag-identify sa uptrend o identify sa downtrend. So, kani dire na to makita. So, since kani akong low, kinahanglan niya ni nag-uptrend na, kinahanglan niya ni ma-break para mahuman na ako ang uptrend. Tama? Kani, napay from previous na baba niya, napakoy campsite diri nga na maligya ay. Dagahin na maligya. Okay. Nara. So, another, move na pug ko ang palit more on dire. Ug mubaba pag ani na siya, wala na. Di na ko. Human ako, kumbaga ginatawag nila stop loss na. Up. Okay, i-move natin. Okay. Palit ha? Dire akong palit na area ha. Okay, since uptrend, naghimo na pa siya high. Kanus asa pwede mo balik? Asa mo to imong campsite? Di ba kanito? Kung asa tong imuhang kani, katong asa na pud imong high, which is kani, high. Diha na pud kani. Diha na pud siya pwede mo balik. Gikan sa pagsunod sa paghimo niya og higher high. Diha na pud siya pwede mo balik. So, move na ko ni kana diha, ayan na. Okay, pwede na. Always remember, dara imuhang previous low. Okay. So, consider gapon ni siya, pwede gapon nimo na siya i-consider nga kana ang balit nimo. Pero og kani ang trend na to kana. Low, higher low, higher high, high. Now, i-move na to. Okay, palit. Baligya.
So, pagdagan, palit, nakapalit ka diha, ning sa ka na pod. Saka, wala pa siya ka-form og higher high. Tama? Okay. Naara gyapon ato ang level sa palit diri. Okay, ni form na. Now, sa atong gidrawing previously, naapod tay campsite na naadiha ang ato ang gabaligya. So kana nga campsite, naadiha ang gabaligya. So makita ninyo naapod ning igo pud siya. Na so naamay na maligya na diha. So mo expecta, of course mababa. Now kani karon, di ba namatay campsite dira? O mo na pud natong campsite for the next buy. So ang asa atong next higher low kana. So ga-move. Now, para mahuman ang trend, kinahanglan niya ni balikan nga presyo or igoon or mas mubaba pa. Human ang trend ana. So, pagdagan sa presyo, nanay na maligya, kanina campsite, nanay na maligya. Ara, maligya na siya. Mo expect ko diri mo dira mo bounce back diha ang pullback sa ato ang retracement. No, kana nga area or kana nga zone or kana nga campsite. Since kaniya ako mahuman akong trend pag nimbalik na diri ang presyo or ning ubos pa gyud. Diba? Kay high man na og nag-draw kag trend, diba? High man na. Oh, diba? High. Mas taas siya diri. Pareha sila, pero mas taas siya dira. Na. So, pag move nimo, namatay seller diha. Pag move nimo ning baba na, down. Kani, tuara. Kani. Diba? Kita nimo? Kana. Gibuak na niya. Nara. So, pagbuak niya, instead na palit na ni nga campsite, kani siya baligya na. So, mahimo na siyang baligya. Kuluran na to og pula. Ay. Ana. Kuluran na to og pula. Baligya daw. Ana. So, baligya na siya. So, ana nga zone, baligya. Ara. Okay. So, with the current price, naigo na niya, kana ang ako anang baligya nga zone. So, sa presyo nga 162, pwede na ko mo baligya na. Kay kana siya, kanina area, kumbaga, mahal na. Mahal na nga presyo. So, kani, man siya, pag break sa trend, nausab na akong trend, gikan da sa ubos, naraman ako ang trend. Now, unsaon ni siya, para mas maklaro nimo, kinahanglan pa niya mo balik. Let's say mo balik siya diha, which is kanang campsite, mo balik siya kana nga campsite, and then mo down. Which is asa siya pwede ko to mo down? Tanawa tong asa to yung mga palit na mga area. O katong mga previous nga palit, o kana diya sa pwede mo down, continue down, di ba? Ug man sa kana pod nakay campsite, which is dating support nimo or didto ang palit, karon di na siya palit, baligya na siya diha. So padagan na siya paubos pa na. Asa na pod? Kutob diri na pod. Oh, di ba? Ug imong ilibil-libil na siya, mag-area na siya diha, mura nagkatong sa tong gidrawing ba kani. Ba downtrend balik. Daraw katong previous. Uptrend balik. Dara. Kana. Uptrend balik. So, mura ni siya pag-identify sa supply and demand o support and resistance. So, make sure na kabalo gyud mo sa trend kay para kabalo mo kung kanus mo palit o kanus mo baligya. So unta nasabtan ninyo to,
20 minutes na. So, fights. So, see you on the next video. Sa patong i-discuss the next video. Babush! Ita nakasabot. Babush, babush.